Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Dumalahan kini sa mga women's group ubos sa pagdumala sa Presidente Madagaga Eugenio. O sa balingat sa Villanueva sa Barangay sa Power Kabusis Radio 97.9 FM Villanueva, Misamis Oriental. Alas 7 ngadto sa alas 8 ang taknas gagabion matag adlawng Domingo. O dinhi sa RPN DXRU Radio Cagayan de Oro City sa matag alas 12 ngadto sa alas 2 ang tagna sa kahapon matag adlawng Domingo usab 1368 sa dial sa ilang mga radyo. Live sa Facebook makita usab sa para sa cable TV sa TV5. Og at usab nga gipahibalo no nga mabalik pod sa normal lugar ba drone instead nga alas 2 ngadto sa alas Gikan sa alas 12. o ngadto sa alas 2 mabalik kini sa usa ka oras na lang ang atong programa dinhi sa DXRU Teleradyo. Lalang bantayan. Alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahapon matag adlawng Domingo. Kumusta sa mga kaigsunan nga nagapatalingog labi na sa atong igsoon Brother John Rogelio John Ibanez nagapatalingog dinhi ning simbihan sa DXR Shine Radio Toledo City, Cebu. Sa nga ang chapter president niya Sister Vicky Dusina o sa iyang pamilya ingon man sa mga kaigsunan Ranisa Alforque din na sa Katabako alimaong Alimango not Cantabaco Alimango sa Toledo City, Cebu. O ingon man Cebu City ingon man kang nisya Montesilio sa mga kaigsunan atong panibaya. Mga kaigsunan din na sa dinhi nagapatalingog sa Bohol, Carmen Bohol, mga Divino family, mayong pagpatalingog kaninyong tanan. Og sa igsoon din na sa Ormoc City, Brother Danny Ayeng, og sa higala din na sa Bunawan Siato, Negros Oriental, Brother Romeo Di Maula, higala din na sa Upol, Malanang Upol, Misamis Oriental, Brother Richard Sandigan, Brother Roy Arcelias din na sa Bara Upol, Misamis Oriental, Brother GC Torres, og imang Brother Albert Faborada. Yan, kung gusto mangat sa mga pangutana, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882, sa Smart 0908-3938-768. O garon sa pag-isigot sa tema, balik ko kanimo, Reverend. Dinhi sa atong programa usab sa Dipolog no. Pero ni atong gipangamusta silang tanan kay ang atong programa alas 12 ngadto sa alauna. O ang atong kaatbang alas 7 ngadto sa alas 8 dinhi man to niining si Bihana pero nilayas ba doon balhin sa DXKD RPN. Unya magtagaw-taw og magpadungog-dungog siyang programa bradrone nga naay punto gyud niya nga kanang pag-ilag yun daw sa matuod nga Dios do na gyoy protection bradrone kay daghan siya gipaningil nga ang dili matuod nga Dios na ila na kuno kay but niyang ipasabot ba nga dili kuno makabot sa bisan unsa niya napamatud-an na matud pa niya kay ang iyang Dios nga gipaila magyud ang magdala og proteksyon. Wa may lalis bradrone kung maghisgot tag Dios mo protect man gina siya tinuod sa mga katawhan pero kung mo may iyang gawion nga siya mo'y katawhan kana ang atong susihon kay nindot man og istoryahon lang bradrone kung istoryahon lang ma-prove na kada mag-istorya ang tao mo na tinuod nga kung atong siksikon ang Biblia nabahin sa tulo ka dagkong panahon nga pagpangalagad bradone o ng panahon sa Israel nga katawhan si Hioba ang nagdumala o kon Yahweh sa alayang pagkasulti. Ikaduhang hugna nga panahon ang atong Ginoong Jesucristo sa pangalan nga Iglesia ni Cristo sa Mateo 16:18 ug sa Roma 16:16 nga katawagan niya na Iglesia ni Cristo. Dili man 70 Adventist bradone nga ang nagtukod si Ellen Goldwhite. Unya nining atong panahon karon sa panahon sa pagdumala na sa Espiritu Santo nga natuman di sa atong magtutudo lamang ang nakapakontrobersyal dili ang mga tao tanan nagtuo usa ni atong kaatbang pero wa man magpasabot nga ang dili pagtuo mo na nakapahimong dili tinuod kana ya dinhita sa rason bradone nga at ipasikad nga pagproteksyon daw kuno sa Dios diya sa ilang pagtulunan kay masabot og maklaro man sa iyang explanation bradrone no nga na daw kunoy nay
niining atong panahon karon ang COVID-19 mo iyang gisgutan bradron eh. Usa sa mga punto nga atong ipabati bradron eh. Nga ato ipabati Reverend nga matud pa niya yang iyang gikutlo kining mga krisis karon nga nahitabo nining atong panahon kining coronavirus kon COVID-19. Unya matud pa niya kining COVID-19 mga kaigsunan modangat lang kini sa mga tao gyud nga wala kuno kakaplag daw sa mga matuod nga pagpangalagad sa Dios. Sa matuod nga Dios, Matuod nga Dios. Tong Dios daw, no? Nga matud pa niya nga Dios nga wala kuno magbuhat sa langit ug sa yuta na dili walay proteksyon. walay proteksyon Pero katong Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, adunay proteksyon matud pa adunay niya. proteksyon. Onya matud pa niya tungod kay sila lagi ang claim nga sila naagig kunoy pagpangalagad sa matuod nga Dios, dili gyud kuno sila mahidangatan sa maong hampak. Kay aduna may timaan sa Dios sa iyang mga katawhan. Nga ang timaan niyang gisgotan mao kining bagbantay sa adlang igpapahulay sa Sabado. Sa ba mga Sabadista ang iyang pasabot nga dili gyud katagamtam og mga hampak. Unya matud pa niya Reverend nga atong ipabati kining iyang pahayag nga ang makadangat og mga hampak katugyudang gitawag og mga daotang tao basta dili makapagpangalagad sa matuod nga Dios. Ya atong ipabati mga kaigsunan niya yung gisgutan nga kining ang COVID-19 mao gini modangat adtong mga taong wala makakaplag og pagpangalagad sa matuod nga Dios gitawag nagdaotan matud pa niya. Ni atong ibabati Reverend ang iyang pahayag sa pastor sa Sabadista Mitchell Bendilio. Mao na rason mga kaigsuonan. History repeat itself. Kung gihampak sa Dios ang mga Ehiptohanon tungod sa ilang pagsalikway, pagdawat sa matuod nga Dios ug nag-ila silang lain nga Dios. Hangtod dili matapos, hangtod dili ta mo surrender, hangtod dili nato isalikway ang atong gituohan nga Dios nga dili mo nagbuhat sa langit ug sa yuta. Igsoon, ayaw paabuta nga udangat na sa inyong kinabuhi kay kining COVID-19 mga kaigsuonan mao ni hampak sa Ginoo sa mga tao, mao ni ang kamatay nga mga dautan mga kaigsuonan. Okay. So moto ang pamahayag sa pastor sa Sabadista Reverendo nga kining COVID-19 matud pa niya mao ni siya ang ihampak sa mga tao nga wala makapagpangalagad sa matuod nga Dios og mao kana ang gisgutan daw nga mga taong dautan. Niya katong Dios nga wala magbuhat sa langit ug sa yuta, di ba? Ronnie? Niya tungod niya na di iyang rason nga ang proteksyonan sa Dios mo ra gyud kuno daw tong maluwas bradron eh. Tinuod ka na atong ipabati na pod Reverend ang iyang pahayag nga ang proteksyonan tagag proteksyonan nga dili gyud maka tagamtang sa hampak mao gid tong nangalagad sa matuod nga Dios nga atong mabati dinhi sa iyang pagpahayag nga di gid to maabtan gyud sa hampak niya gigamit pod niyang sitas katong nakasulat sa atong ipabati kining iyang gibuhian nga pamahayag nining pastor sa Sabadista ingon ini. O sa saan sa Ginoo sa di patamanubag sa mga pangutana. Salmo 91:3 laktaw sa Dios mga kaigsuonan. Taas pa ni atong sito pero kay namatay pangutana ato pong hatagag pagtagad. 3. Kay siya magalawas kanimo gikan sa litag sa mga ngayam ug gikan sa makamatay nga hampak. Jis, dili moabot kanimo ang kadaotan ni magapahaduol ang kamatayan sa imong balong-balong. Unsay giingon mga kaigsuonan sa saad sa Ginoo? Ang kamatay nga hampak dili mo dangat sa ato nga puloy-anan sa atong balong-balong kay natay proteksyon nga mao ang Dios mga kaigsuonan. Kinsa nga Dios? Kadtong nagbuhat sa langit ug sa yuta. Dili ang Dios nga wa gyud in taon nakabuhat sa langit ug sa yuta. So usa to sa iyang gibuhian pod Reverend nga pamahayag nga ihag ang Dios nga tao nga nangalagad sa nga mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta. So iyang masabot nga tungod kay sila naaman sa pagbaton sa ilhanan
sa giingon sa Dios nga dili makabaton sa manghampak, nga ang hilanan matud pa nagbantay sa adlong ipahulay Sabado, dili gid daw mudangat ang mga hampak kanila nga mga nangalagad sa matuod nga Dios. Dayon kadto dayang gisgutan Reverend nga masabot nga sa atong magtutudlo niya gi pa haog Dangat. kadto tungod kay kinigod ang atong magtutudlo, grabe man gud ning kumbate ni Bendilio ni ini nga grabing pagpanamastamas ba kay ngadtong nasunog kay si Master lagi iyang gisaway nga wa makaluwas sa iyang kagulingon, kung Dios pa daw matuod nganong wa kaluwas sa iyang kagulingon, mao pud ning usang iyang gi paambit nga iyang mga tipik nga pamahayag nga dili gid daw kini matuod nga Dios ang atong magtutudlo. Kani atong ipabati mga mahal nga tigpaminaw aron inyong madunggan ang tingog nining pastor sa Sabadista. Gipakita na bitaw ang ebidensya. No? Nga mismo gani siya sa iyang kaugalingon di makaluwas. Klaro na lang kayo Reverend nga atong magtutudlo mo iyang gipasabot niini nga dili makaluwas sa iyang kagulingon. Okay, repeat no? Atong ibalik ha. Niya. Kita na bitaw ang ebidensya. No? Nga mismo gani siya sa iyang kaugalingon di makaluwas. Okay. Nakita na ko no ang ebidensya nga naman tungod kay ang iyang gihisgutan tong conversation Bradrone no sa tali ni sa usa ka babae Bradrone nga wa man kuno mulukso atong magtutulo matud pa ni Mitchell Bendilio. Mao man ni siya katong iyang pagpabati mao nay conclusion karon nga nakita na kuno ang ebidensya nga wala makaluwas iyang kaugalingon atong ipabati Bradrone. Okay, katong conversation sa iyang caller nga kung Dios pa daw atong magtutudlo Reverend nganong wa makaluwas iyang kagulingon unya gingan ni Bendilio bitaw kung Dios pa nilukso unta gikan sa kalayo ang atong magtutudlo kay pasabot niya nga pagka Dios gyud mga kaigsunan nga among magtutudlo kay Dios man ang among pagilas katumanan sa Espiritu Santo. Okay. Ang Espiritu Santo Dios man. Dios man. Si Kristo si ang katumanan wa ilhapod sa uban nga nagpaka-Dios ka nga tao karam unta. Niya atong ipabati ning ang ilang conversation kay mao toy conclusion ni Reverend nga ipakita na bitaw ang ebidensya nga wa makaluwas iyang kagulingon kay mao maningod ang ilang gi pahayag ni Bendilio sa iyang caller atong paminawan. Ayun, namatay ni siya September 26, 2004. Sa ato pa, kay na 1939, karon nga year is, ang edad niya is 81. 81 kung buhi pa unta. Agboy pa unta. Anya ka namatay mag 2004? 2004 ko, iway nung tingo to sa kuano dyan. Ay may manusa nimo ang 81 og 610. Kila. Naas mga 5, like 65. ingon na natin nga ingon na. Pastor ba kay, kung mamagitigitawan nila nga Diyos, ano what if, kung gipapagiti Diyos, nanoon to nagsalba din duling mo ang Nilokso unta to. Umunta to. Nipalong sa ilang kalayo. Okay, gusto gyud niya nga mo toy but niyang ipasabot nga dili matuod nga Dios, no? Og atong ipabati Bradrone nga sa unang kapanahonan ang atong Ginoong Kristo Bradrone gibato tungod kay wala pud tuhi siya sa iyang pagkakatumanan nga siya ang gipadala dinis kalibutan. Kay na mas noybisay sa Isayas nga gingon kay alang kanato ang usa ka bata na tao, alang kanato ang usa ka anak nga lalaki gihatag ug ang kagamhanan igatungtong siyang abanga ug ang iyang ngalan pagatawgon nga kahibulungan magtatambag Dios nga makagagahom amahan nga walay katapusan prinsipe sa pakigdait. Pagingog kay alang kanato ang usa ka anak laki gihatag way lain gihatag Bradrone pag-abot na sa katumanan, no? Sa tukma na nga panahon. Ang atong Ginoong Kristo sumala sa Galacia, pahayag ni Pablo kapitulo 4 versikulo 4, mao ni siya ang epekto na sa tagna didto sa Isayas 9:6. Pag-abot sa tukmang panahon, ingon dinhi sa 4:4 sa Galacia, apan sa pag-abot na sa tukma nga panahon ang Dios mipadala sa iyang anak nga natawo og babae, natawo ilalom sa kasuguan. Ang katumanan ni Reverend nga sa tagna mao man ang atong Ginoong Kristo. Okay. Ang sa 9:6 mao pud ang katumanan diha sa Juan 3:16. Tinuod ka na. Kay gihigugma gyud sa Dios ang kalibutan. Nga tungod niya na
matod pa sa Biblia, gihatag niya ang iyang bugtong anak. Matod pa sa nakapayag, aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kun dili may kinabing din. Pagingog kay gihigugma gid sa Dios ang kalibutan nga tungod niya na gihatag niya ang iyang bugtong anak. May naghatag. Ang gihatag bugtong anak. Doon ug ang naghatag katong amahan. Og ang amahan sa Biblia dili mao ang Kristo. Kay siya ray naghatag-hatag di siyang kaugalingon. Mo na diha kay ang amahan sa Isaias sa 64:8 ang amahan mao kana si Jehovah Reverend atong basahon sa pagpahayag sa balaang kasulatan gingon dinhi sa pagpahayag sa 64:8 sa Isaias apan karon o Jehovah ikaw mao ang among amahan unya kining Jehovah mo gid niya ngalan sa amahan sumala sa 42:8 sa Isaias nga atong mabasa ingon ini ang nakasulat sa pagpahayag sa balaang kasulatan ako mao si Jehovah kini mao ang akong ngalan. O di na klaro kay na mga relihiyon pod bro doon pagtulunan nga si Kristo mao ra ng amahan. Usahon ra nila. Kalayo ra kay kung si Kristo mo'y atong tuhan kay diha kita mo tuo dili nila bro doon mas butan sila kaysa atong Ginoong Kristo. Murag hinuog si Kristo nalisuan pero sila may nalisuan pananglitan bro doon kung ipugos nga si Jehovah o kunyawi mao na si Kristo. Kay nga naman kini di ang gipayag ni Kristo sa 14:24 sa Juan naging si Kristo. Ang wala mahigugma kanako matod pa ni Kristo dili magabantay sa akong mga pulong ug ang pulong nga inyong nadungog dili akong kaugnong kundi iya sa amahan nga mao ang nagpadala kanako di gipadala siya sa amahan bro doon unya dinhi sa 23 na ingon sa kapitulo 14 sa Juan si Jesus mitubag kanya kon kinsa ang nahigugma kanako iyang pagabantayan ang akong mapulong ug ang akong amahan mahigugma kaniya ug muanha kami kaniya ug anha kami apil iyang amahan ug siya mupuyo diha kaniya na pag-ingog kami mopuyo diha kaniya kung way amahan di siya ra plural pag-abot na sa akto gitudlo niya kami plural ang paggamit sa kaniya referado kana sa duha amahan ug si Kristo na kun siya ra unta mga amahan kun siya ra unta ang amahan si Kristo mupuyo unta ako ang gamiton ni Kristo ako diha kaniya pero kay duha man kami man ang isgotan ni Kristo nga mupuyo nagpasabot referado kaniya ug sa amahan nakaron balikan tang iyang argumento bradrone ni Mitchell Bendilio nga kining wala magbuhat sa langit og sa yuta nga dili matuod nga Dios kay lagi nag-ingon man siya nga kini ni ang ano daw nga wala mulukso no di ba magtutudlo gusto niya pusa kini ang iyang gipasabot nga dili mo'y matuod nga Dios kay lagi ang matuod nga Dios bradrone mo proteksyon og naiilhanan sa iyang katawhan ato ipabati bradrone ang proteksyon sa katawhan kuno sa Dios ug ang mga ilhanan sa matuod pod daw nga katawhan sa Dios. Niya atong ipabati ang ilhanan sa mga matuod nga katawhan sa Dios ug nga nagbantay daw sa adlaw nga igpapahulay. Niya atong ipabati mga mahal nga tigpaminaw ang tingog ni Mitchell Bendilio. Niya mga igsoon, kamo nga nag-ila sa matuod nga Dios. Kita nga nag-ila sa matuod nga Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, ni ay sad ang Ginoo. Ayaw mong undang anak, ni uba ni undang. Ni uba ni undang sa pag-ila sa matuod nga Dios, gipulihan nila og Dios nga dili mao. Exodus 12:13 unsay giingon? 12:13 nagaingon kay gaingon og ang dugo timaan sa mga balay diin kamo magapuyo ug kon makita ko ang dugo mulabay ako sa ibabaw kaninyo ug walay kamatay nga moabot sa diha nga patyon ko ang mga panganay sa yuta sa Ehipto. Igsoon ang Dios nagbutag timaan. Sa panahon sa mga Israelhanon dito sa Ehipto, ang mga balay mga gipuyan sa Ehipto, mga Israelhano, mga kisunang gisugo siya butagig timaan nga dugo. Kay bulabay na ko, pamatyon ko ang mga panganay ng Ehiptohanon. Kamatay sa Ehiptohanon, ako silang pamatyon apan kamo dili nako hilabtan. Pagbutang lang mong timaan.
kung kaniadto igsoon ang timaan nga gihimo sa Dios, nga gihatag sa Dios, gisugo sa Dios ngadto sa mga Israelanon, mao ang pagbutang dugo sa ilang mga ganghaan. Karon mga kaigsuonan, ang timaan nga gihatag sa Dios nga ipahimo sa tao, ang atong pagkamatinumanon sa iyang kasugoan, lakip na ang adlaw nga igpapahulay. Okay, mao na ang iyang gipasabot. Mga mahal lamong tigpaminaw nga way lalis atong gibasa niya Brother Ronnie, no? Nga kadtong gibasa niyang Exodo 12:13. 12:13 nga sa pagpagawa sa Dios sa iyang hampak ang dili maapektuhan Brother Ronnie kadtong gibutangan og timaan diha sa dugo Brother Ronnie, Sa ilang mga agtang Brother Ronnie. Unya mo na diha ang gipakita sa Dios lugar nga proteksyon nga ilhanan, pero pag magisgot siya ilhanan nga proteksyon daw sa Dios nga sa iyang makatawhan nga dili madaot sa coronavirus ba doon iya ba nang gilitok? Oo. Nga matod pa niya nga dili gyud maapektuhan sa coronavirus atong ipabati Reverend ang kaganina nga atong gipabati na nga ang mga dautan na gyud nga dili mag-alagad sa matuod nga Dios mo'y makatagamtam sa among hampak niya ini nga atong panahon na mo ning coronavirus. Okay niya. Ato na pong ipabati mga kaigsunan ang pahayag sa Sabadista nga Pastor Mitchell Bendilio. Mao na rason mga kaigsuonan, history repeat itself. Kung gihampak sa Dios ang mga Ehiptohanon tungod sa ilang pagsalikway, pagdawat sa matuod nga Dios ug nag-ila silang lain nga Dios, na hangtod dili matapos, hangtod dili ta mo surrender, hangtod dili nato isalikway ang atong gituohan nga Dios nga di mo nagbuhat sa langit ug sa yuta. Igsoon, ayaw paabuta nga udangat na sa inyong kinabuhi kay kining COVID-19 mga kaigsuonan, mao ni hampak sa Ginoo sa mga tao, mao ni ang kamatay nga ihampak karon sa Dios sa mga tao nga mga dautan mga kaigsuonan. Okay, natawag og mga dautan ba doon tungod kay walay timaan diha kung sa panon pa sa Ehiptohanon sa Israel. Motong dugo ang timaan nga dili sila makahayagom sa hampak gikan sa Dios, pero atong panahon daw karon matod pa niya ang dili daw mahidangad sa mga paghampak sa mga sakit motong lay timaan. Katong timaan naman nga nagbantay sa adlaw ipapulay. Sabado. Maoy walay kabilinggan. Dili kuno mahidangat ang mga hampak. Pero tungod kay nag-alagad man kuno sa dili matuod nga Dios, ay matod palagi wa makaluwas bro doon Usa na nga atong magtutudlo mo iyang gitirada hapak pagkadili mo to ana argid siyang kemtang tinuod. katumbas siya giingon niya bro wa man gud na magbuhat sa langit ni ilap
sa panon kang Kristo nga magbubuhat di siya sa langit pud og sa yuta. Awan ay question unta. Og nagbuhat og saging. Awan ay question unta. Oh. Pero Na- kung magud sila mo tuo, sama Dili. sa gibuhat ni Bendilong upay pagtuo sa to Og naigo si Kristo sa ulo, brother, di unta mo lagutok yung ulo. Di unta. Nakaron si Kristo ba Dios sa Biblia og ato ba pong gituhan nga Dios si Kristo, brother? Dios Reverend sa Tungod kay nakasulat nakasulat sa Biblia. ang pagdios nato dili tungod kay walay gibasihan. Dili ta binaba lang may gibasihan ta kay mao ni gipahayag sa atong magtutudlo nga isandig nakasulat ka na sa atong balaod sa misyon nga sa mga balaod numero 9 pahina 14-15 nga ang pagtuo isandig yun sa Biblia. O niya kay isandig man sa Biblia sa atong prinsipyo nga nag-ilata sa pagkadios atong Ginoong Kristo basahon tagyud sa Biblia ang prueba. Diatay Biblia ang gitawag ang buhing pulong. Dinhi sa sulat ni Pablo ikaduhang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 8 ingon ini sa Biblia ang buhing pulong. Ayaw gayud kalimte ang kahibulong ang kamatuoran nga si Hesukristo nagpakatao diha sa banay ni Haring David. Nagpakatao, di ba? Di natao na. Kaya mo na ang epekto sa katumanan sa tagna sa Isaias 9:6 unya sa tukmang panahon 4:4 Galacia, ianak babae. So natao gid siya nagpakatao siya sa banay ni Haring David. Og siya si Kristo og siya Dios. Sumala sa kamatuoran nga nabanhaw siya gikan sa mga patay. Kumo Dios mga malamong tigpaminaw, mga kaigsunan, di ta makabot og batuon si Kristo sa mga walay pagtuo. Bueno, karon. Arita sa gisgutan niyang adlawng igpapaulay nga mo'y timaan. Kay kining iyang gipasabot bro ni nanas Ezekiel. Okay. Kapitulo 20. Versikulo atong basahon 20 bro ni. Niya. Ezekiel. Atong basahon ning ilang pasikaranan mga mahal nga tigpaminaw. Niya. Aron atong bati kanila bro ni. Okay niya. Ezekiel kapitulo 20 bersikulo 20 ingon ini ang atong mabasa. Og balaan na ang akong mga adlaw igpapahulay og sila mahimong usa katimaan sa taliwala kanako og kaninyo aron kamo makaila nga ako mao siyo ba nga inyong Dios. Mao man ning giingon nga og balaan na ang akong adlaw igpapahulay. Og sila mahimong usa katimaan sa taliwala kanako og kaninyo aron kamo makaila nga ako mao ang mao siyo ba nga inyong Dios. Sa ato pa si Jehovah nga mo'y nagpapaila sa adlaw igpapahulay brado ni sa Israel ni brado ni nga siya mao ang giila nga mao'y ilang Dios kay ang gibasa niya bersikulo 20 sa kapitulo 20 brado ni pero para matagad brado ni nga ang Israel mo'y gipahibalo ni ining mga butanga brado ni hain ang priba. Okay niya. Atong ipaibabaw din ni sa bersikulo 11 ngadto sa 13 ang atong pagbasa sa maura gyapon nga kapitulo 20 sa Ezekiel Reverend ingon ini. Og gihatag ko kanila ang akong kabalauran og gipakita kanila ang akong mga tulumanon nga kung tumanon sa tao siya mabuhi diha kanila. Labot pa usab gihatag ko kanila ang akong mga adlaw igpapahulay aron mahimong usa ka timaan sa taliwala kanako og kanila. Aron sila makaila nga ako mao si Jehovah nga nagbalaan kanila. Apan ang balay sa Israel misukol batok kanako mo gitagaan sa mga adlong ipapahulay ang balay sa Israel. Misukol batok kanako didto sa kamingawan. Sila wala maglakaw sa akong kabalauran og gisalikway nila ang Israel ang akong mga tulumanon nga kung bantayan kini sa tao siya mabuhi diha kanila og ang akong mga adlong igpapahulay ilang gipasipalahan sa hilabihan gayud. Unya, batid pa din ni, ako magangon nga ibukbo ko ang akong kaligot-got diha sa ibabaw nila dito sa kamingawan aron sa pag-ut-ut kanila. 20? Sa 20 dayon, og balaana ang akong mga adlang igpapahulay og sila mahimong usa katimaan sa taliwala kanako og kaninyo aron kamo makaila nga ako mao siyo ba nga inyong Dios. Pagtugon lang niya na giingog mga adlang igpapahulay brado ni. Tungod kay ang pahulay nga gihatag sa Dios sa Israel nga mo'y timaan. Kung di magbantay mahihagom sampak brado ni. Watay lalis. Watay lalis niya na. Si Jehovah niya na mo'y Dios sa Israel. Doon ay gitawag og yearly Sabbath. Tinuig nga pagpahulay. Og monthly Sabbath. Binulan nga pahulay. Mo ni gitawag nila Brad Ronnie og kini ni ang gitawag og tinuig og binulan og ang monthly Sabbath mao nang binulan og ang weekly Sabbath mao nang sinimana
nga mao ang Adlong Sabado sa diha ilang sa gibantayan simana. karon. Nakaron. Yan ang paagiha, mga malamong tigpaminaw, gisiguro niya nga sila daw na. Unya sa way kalibutan nga kining mga bahina, kung maghisgot tag ilhanan sa Dios, dili na ang ilhanan sa Dios ang pagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Kay mismo ang atong Ginoong Kristo may gitawag ta brethren no o kining Kristohanong katilingban no. Tinuod ka na nga Biblia, Kristohanong katilingban nga Biblia Reverend. Sa 9:16 brethren sa Juan atong ipakita brethren nga sa panahon sa atong Ginoong Kristo aduna nay kalainan sa balaod brethren wala na magbantay ang atong Ginoong Kristo sa adlaw nga igpapahulay mga mahalamong tigpaminaw. Hay nang priba brethren. Okay, niya basahon ako Kristohanong katilingban nga Biblia, Juan 9:16. Pipila sa mga Pariseo mingon pipila sa mga Pariseo miingon, dili gikan sa Dios kining tawhana, si Kristo ilang gipasabot sa mga Pariseo. Kay wala siya manumbaling sa adlaw sa pahulay. Apan ang uban nagakanayon unsaon man sa makasasala pagbuhat og mayo nga sama niini nabahin sila. Busa matin-aw Reverend nga matud pa dinhi ang mga Pariseo miingon ngadto kang Kristo nga si Kristo dili matud pa kining tawhana si Kristong gipasabot dili gikan sa Dios kay wala siya manumbaling sa adlaw sa pahulay. Na sa Biblia ni nga tatak 70 Adventist Holy Bible brethren No, kining gingon nga wala manumbaling si Kristo wala magbantay sa adlaw Adlaw igpapahulay. Nya sa panahon sa atong Ginoong Hesus Kristo ang iyang mga tinun-an kay si Kristo mismong magtutulo wala manumbaling. Ang iyabang mga tinun-an brethren nanumbaling sama ni Apostol Pablo sa pahayag niya. Wala magmanumbaling tungod kay ang ilang agalon nga si Kristo wala man manumbaling sigon sa pagkakita sa mga Pariseo sa Saduseo sa adlang ipapahulay. Busa si Pablo usab na nagapahayag og nanambag sa iyang masig ka magtotoo nga matud pa niya nga dili sila mutugot nga dunay pagsaway sa ilang walay pagpanumbaling po o walay pagbantay, walay pagpanumbaling. Mangyapon ako dinhi sa Kristohanong katilingban nga Biblia Reverend sa Kolosas kapitulo 2 bersikulo 16 mao ni ang pahayag nga atong mabasa. Ayaw tugot nga sawayon mo, matud pa ni Pablo tungod sa matang sa pagkaon o ilimnon o tungod sa inyong walay pagpanumbaling sa bisan unsang pista sa bagong bulan o sa adlaw sa pahulay. Busa kon ang atong Ginoong Kristo wa manumbaling mao ni nakita sa mga Pariseo, mga Hudiyong sa Pariseo, wala manumbaling sa adlang igpapahulay. Ang iya usab nga mga tinun-an Reverend, pahayag ni Pablo, wala usab sila manumbaling sa adlaw sa pahulay. Busa nagtambag sila nga ayaw tuguti nga adunay magsaway kaninyo sa wala na ninyo'y pagpanumbaling sa adlaw sa pahulay. Gani sa gitawag og easy to read version brethren kanang Kolosas 2:16 gitawag gyud kana og 7th day of the week brethren di ba? Tinuod ka na Reverend. Buti pasabot nga mao kanang ikapitong adlaw diya sa semana dili na tinuig o binulan brethren ang kanang Exodo nga ilang gibasihan pod nga nasa 20 bersikulo 10 ngadto sa kining pagpabantay ba sa adlaw nga igpapahulay brethren nga mo'y ilang gikugihan kana nga isip ilhanan nila nga sila ni ana mo nay tinuod gikan sa 8 hangtod sa 10 sa Deuteronomio nga pabantayan ang adlaw igpapahulay ipabalaan ang ikapito. Na karon atong naipakita na brethren nga sa footnote niya na kung doon na sila easy to read version nga Biblia makita na to nga kanang Kolosas 2:16 nag-mention gyud kana og ikapito nga adlaw sa semana brethren nakaron kay gani dinhi sa ilang gitawag og giya sa pagtuon sa Biblia sa eskwela sa batika sa mga hamtong gula ni adtong Enero ug Hunyo 2018 nag-ingon din sa pahina 148 kung atong basahon nag-ingon gani makatarunganon ang pag-ingon nga ang atong ngalan
nga mga Adventista, ang ngalan di ko nila nga mga Adventista, na pagamot sa atong mga pagtulunan sa doktrina. Labaw kay sa bisan unsa nga lahi nini. Busa ang mga pagtulunan nga atong gikuha gikan sa Biblia, mo'y nakapahimo kanato nga mga Adventista. Bradron, tungod sa ilang pagbantay sa adlaw nga igpapulay, nakapahimo nila nga ang ngalan nila mo nang sa Espanyol, Iglesia Adventista del Sétimo Dia. Pero tungod niya ng bahina, dili na man sa kang Hiuba kay ang katawhan ni Hiuba nga mo'y nagbantay sa adlaw nga igpapaulay, nga kung dili magbantay sila, matagaan silang mga paghampak bradron mo man katong Israel nga katawhan. Ug hain ang prueba bradron nga ang katawhan sa Dios gitawag og Israel ug siya mo nagtukod niya na ug mao kanang official nga pangalan siyang mga katawhan nga gihatagan sa adlaw nga igpapaulay. Okay, niya sa mabasa sa Biblia ikaduhang Samuel kapitulo 10 kama 24. Kapitulo 7. Kapitulo 7 sa ikaduhang Samuel, bersikulo 10 kama 24 mga kaigsunan akong basahon ingon ini. Og ako magapili og dapit alang sa akong katawhan nga Israel og magapahamutan kanila aron sila magapuyo sa ilang kaugalingon nga dapit ug dili mabalhin ni magasakit pa kanila ang mga anak sa kadutan ingon sa sinugdan. Sa atong nabasa dinhi dunay pagpili og dapit ang Dios alang sa iyang katawhan nga Israel. Ipilian lugag dapit bradron og siya mo nagtukod niini ang prima dinhi sa bersikulo 24 sa kapitulo 7 sa ikaduhang Samuel og ikaw nagtukod diha kanimo sa imong katawhan nga bisag di arat tama no. Diha na matinaw na nga ang sa panahon ni Hiuba may katawhan siya may nagtukod ang katawhan ngayong gitukod mao kadtong Israel. Mo'y gitagaan niya sa adlaw igpapahulay. Tinuod. Dili kay Sabadista Correct. ang tawag. Nga pagtuon-tuon nila sa Biblia gitawag Sabadista. Opisyal bigin ang pangalan nga Israel bradron dili ang Sabadista. Opisyal gid ni nga Israel ang gitawag sa katawhan nga gitukod ni Hiuba. Sumala dinhi nga atong mabasa sa unang hari kapitulo 18 bersikulo 31. Og mismo ang namulong Mao gid si Hiuba mo namulong niini. dili si Ellen Goldwhite. Dili si Ellen Goldwhite ang nagtukod yun mo namulong nga opisyal nga gihatag nga pangalan sa katawhan Israel gid na. Og si Elias mikuha og napulo og duha ka bato sumala sa gidaghanon sa mga kabanayan sa mga anak ni Jacob nga kanila midangat ang pulong ni Hiuba nga nagaingon ang Israel mamaoy imong ngalan. Nakita nato mga malamong tigpaminaw ang Israel maoy imong ngalan. Di kanang Iglesia Adventista del Sétimo Dia mo na giingog Idia. Del Sétimo Idia. Kay gano? O pagbasa-basa nila sa Biblia sa ato nakita sa pagtuon sa Biblia sa eskwela sa Batika sa Manghamtong gula ni atong Enero o Gonyo tuig 2018 pagtuon nila sa kasulatan pagbasa-basa mo'y nakapaingon nga natawag sila og mga Adventista bradron del Sétimo. Pero tungod kay kana ideya lang ni Ellen Goldwhite siya ay nagtukod ba doon migawas ba sa ilang basahon ba doon Nigawas gyud do natay basahon nga ang nagsulat nini ilang maning basahon si Ellen Goldwhite mo nagsulat nini kining 70 Adventist Believe sa page 224 matud pa ni dinhi nga atong mabasa. Ellen Goldwhite is one of the founder of the 70 Adventist Church. Usa di sa mga pundador daghan sila nagtukod samtang ang pagtulunan ni Kristo siya lang nagtukod unya protestante ba ang tawag sa pagtulunan ni Kristo bradron Dili kay kanang Mateo 16:18 di gigab sa unsa pang bersyon sa Biblia di mabasa nga ang gitukod ni Kristo gitawag Protestant Church. Pero ang gitawag og protestante mao tong gitukod ni Ellen White nga 70 Adventist Church kay usa man siya magtutukod niya si Elena Puti. Elena Puti kay White man. Sa doktrina lagom. Mao nagingon hanap kayo. Lubog kung si nila pa usay Panginoon lubog kayong doktrina. Niya ang prueba sa 70 Adventist Believe 226 nga page sa maong libro gyapon. Matud pa the 70 Adventist Church is one of the largest and fastest growing Protestant missionary organization. Niya napamatud-an mga mahal na mong tigpaminaw. Puriso nga sa Biblia brodon katong dili na pagbantay ni Kristo sa adlaw ng igpapaulay ug sa mga tinunan nakatagna na brodon sa propeta nga si Isaias. Tinuod ko na. Matinaw nga mabasa brodon sa Bibliang Katoliko nga may imprimatur Julio Cardinal Rosales nga gitambayayngan sa mga protestante ug Katoliko nga scholar sa Biblia brodon ug ang pagtambayayang nini kung ilang basahon mabasa sa pasiuna brodon
Pero para makita nato brado ni nga gipahunong na kana ug wa nay gusto ang Dios niya nang adlaw igpapahulay brado ni o katong mga sunog-sunog sa una nga halad nga sinunog nga mga kanero, nating baka, nating kanding brado ni. Ani ang basahon akong prueba sa Isaias kapitulo 1 bersikulo 10 ngadto sa 14. Makalakip na ang adlaw igpapahulay. Apil na niini nga gipahunong na sa Dios. Gingon dinhi pamatian ninyo ang pulong sa Ginoo, kamong mga pangulo o katawan sa Jerusalem, sama kamo sa taga Sodoma o Gomora. Nagingon ang Ginoo, walay bili alang kanako, ang daghan ninyong halad gipul na ako sa mga halad nga mga karniro nga inyong gisunog. Og sa mga tambok sa mga mananap, giluod na ako sa dugo sa turong baka, og sa nating karniro, o sa mga laking kanding. Kinsay nagdugo kaninyo sa pagdala niining tanan inigsimba ninyo kanako. Ayaw na kamo pagtunob sa akong templo. Ayaw na kamo pagdala sa mga halad nga walay kapuslanan, wala ako'y gusto sa insinso, dili na nako dawato ng inyong pagsaulog sa bagong bulan, sa adlaw igpapahulay, og ang inyong pagsimba, ang inyong mga bagong bulan, og ang naandan nga mga pangilin, ngilad na alang kanako, gisamukan ako og gipulanan niini. Okay. So, nakita na nato nga wala na siya patuman yan na brado ni no? Okay, matod pa din ni sa atong mabasa, dili na dawaton sa Dios ang mga pagsaulog sa bagong bulan, apil ang adlaw igpapahulay. Montong ang mga Hudiyo o mga Parisyo sa panon kang Kristo brado ni nga mga uban sa dosyo brado ni wa man sila kay baw nga gipuhas na to ilang una nga mang bantay si Kristo kay di man ka palapason magbantay mig ka brado ni sa pahulay kung di ka magbantay gitawag kag malinapason. Mo nang isgutan din sa 5:18 sa Juan matod pa og mao kini ang hinungdan nga misamot pa ang tingwa sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya kang Kristo. Dili lamang tungod kay gilapas niya ang adlaw nga igpapuli kundi tungod kay ang Dios iyang gitawag nga iyang kaugalingong amahan ug sa ingon niya na nagpakigsama siya sa Dios. Busa kay nakasabot sila nga ang pagpakigsama sa Dios brado ni mong gibatos Kristo. Busa ang nagbato nagbantay sa adlaw nga igpapulay. Busa ang reason out na to brado ni nga ang katumanan gid sa paggamit sa Tyndale translation nga Biblia nga Dagoc, no? Ang klaro nga pagkaistorya niya sa Ecclesiastes, history merely repeats itself. Nga ang kaaway ni Kristo nagbantay sa adlaw igpapulay sa ato pong panahon karon, ang kaaway nagbantay sa adlaw nga igpapulay. Kay nagtupod sila nga na ang kapahulayan. Na tinuod man na nga mao nay timaan pero sa walay kasayuran brado ni nga katong katawhan sa Israel, ang Israel ang giwali nila si Jehovah brado ni. Deuteronomio 32:3-4. Si Moises na nang nagwali, kalakip na ang iyang titulo nga bato. Pero niabot ang panahon nga ang pagwali nga Jehovah brado ni nga itudlo iyang ngalan, dili na magpadayon brado ni. Kalakip nga ato nang nabasa nga ang mga adlaw ipapulay gikan sa seremonyal monthly Sabbath o yearly Sabbath, din ang gitawag og weekly Sabbath, apil na brado ni nga gipapahunong ug ang pagtudlo sa ngalan sa Dios nga mao'y atong ilhon kay maatod pa niya ug moila ka sa di na maong ng Diyosa. Mo na gingon nga wa magbuhat sa langit ug sita, mo nang piki daw nga Dios brado ni, walay proteksyon. Atong basahon brado ni. Ang dili na pagtudlo sa ngalan nga Jehovah. Niya sa pahayag ni Propeta Jeremias kapitulo 31 bersikulo 31 kama 34. Ingon ini. Anya karon ang mga adlaw moabot na nagaingon si Jehovah nga ako magabuhat og usa ka bagong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Huda. Naghimo og bagong tugon. Mismo gid si Jehovah minamulong nini nga bagong tugon iyang buhaton unang gisultihan ang katawhan nga Israel. Unsa man nga tugon, bagong tugon, yes 34. Og sila dili nagayod magtudlo ang tagsa-tagsa ka tawo sa iyang isig ka tawo ug ang tagsa-tagsa ka tawo sa iyang gisuon sa pagingon ilhon mo si Jehovah bisag diha lang ang pagbasa Rebel Matinaw. Kato diha ang pagmantala sa katawang Israel nga gimantala nila ni Moises, si Jehovah kalakip ang bato, dili magpadayon kay mismo si Jehovah nga ilang gimantala mo'y naghimog bag-ong tugon nga dili na iwali o itudlo ang iyang ngalan. Muna mga mahal namong tigpaminaw, puriso sa bag-o og sa bag-o ng tugon, dili na Jehovah ang
sentro nga ilang giwali mga malamong tigpaminaw si Jesucristo na gani gipamatud-an mga nasa Sabadista bradone, di ba? Tinuod ka na. Sa gitawag og basahon nila bradone nga kining atong ipamatuod kanila nga sa pag-abot sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo nga panahon, dili na sentro si Hiuba maoy ilang gigamit bradone, basan ko sa bradone, Okay. no? Para pagpriba nga nakasabot mangani sila niya ng ilang basahon nga gitawag The story of redemption. Oh, the story of redemption. Oo. Be asay unahon Okay. nato bradone. Unahon ta ni. Ila o Okay. kining akong Pwede Biblia. sad gyapon Reverend kay pabor ko naman yan naghawiran ko Okay, naman ng ilang sige. libro The Story of Redemption by Ellen Goldwhite mo di pagpamatuod nga sila mismo gani nahibalo nga ang sentro nga gisangyaw o main theme nga gisangyaw sa mga tinunan ni Kristo si Kristo ra gyud. Oh, listen man pod og Oh. gigunitan na nimo og imo di na to pagbuhian. basahon. Okay, atong basahon ingon ini sa page 300 to ngadto sa 303 mga punto mga kaigsoon atong basahon. It was here that the disciples were first called Christians. This name was given them because Christ was the main theme of their preaching, teaching, and conversation. Sa ito pa ang mga disipulo, mo yung gitawag Christian. O niya, kining pangalanan nga gitawag sa mga disipulo, gihatag kanila tungod kay si Kristo, mao man ang sentro sa ilang pagsangyaw, sa pagpanudlo, o diha silang conversation. Peter, James, and John felt confident that God had appointed them to preach Christ among their own countrymen at home. So si Pedro, si Santiago ug si Juan, kumpiyansa nga ang Dios nagpahiluna kanila diha sa pagsangya sa ngalan ni Kristo, diha sa ilang countrymen og diha sa ilang panimalay. Unsa nga sentro or main theme nga ilang gisangyaw reverence atong nabasa dinhi sa ilang libro The Story of Redemption by Ellen Goldwhite. The main theme of their preaching is the name of Jesus Christ. Na sa Biblia bro ni imo nang pong gigunitan. Oh, okay. No? Lisod man pug imong buhian na imbis ako'y mo basa pero nagunit Niya naman naman. sa Biblia katong ilang nabasa naabagyod sa Biblia gipamatuod ni Pablo. Naagyod reverend nga sa ilang kapanahonan sa tanang tawag sa tanang dapit Kristo ra gyud. Wala sila magwalig hiyo, wapod sila magwali sa dapit sa Espiritu Santo. Niya, Kolosas Kapitulo 1, versikulo 27-28 mga kaigsunan akong basahan yung paminawan. Gibotan sa Dios ang pagpailang ngadto kanila sa kadako gayod sa mga kadagaya sa himaya sa maong tinago alang sa mga hintil. Ang tinago nga si Kristo anaa kaninyo ang paglaom alang sa himaya. Siya, si Kristo, mao ang among ginasangyaw sa among pagpanudlo sa tanang mga tao o sa among pagpanudlo sa tanang mga tao diya sa tanang kaalam aron among ikapatubang silang tanan ingon nga mga hingkod diya kang Kristo. Busa si Kristo na ang giwali mga malamong tigpaminaw dili katong sa panong Israel nga nagbantay sa adlong ipapolay Israel ang ilang ngalan siya ba ang giwali pero pag-abot na sa panon kang Kristo dili na Kristo ang giwali. Tinuod. Sa diri sa tua. Dili sa tua. Oh, pero sa panahon sa puli diha sa kang Hiuba, si Kristo na ang giwali. Pero nganong ang atong giwali dili naman Kristo bradon taliwala nga nagtuota nga si Kristo Dios. Paden bang wali nga Kristo matod pa sa tinun-an ni Kristo nga si Apostol Pablo? Dili reverend magpadayon mo ni atong gihimong basyanan na nitong kapanahonan. Actually si Master mo nagtudlo nato niini nga nas Biblia nga kini ding pagwalis ngalan ni Kristo nga magihimo sa mga tinun-an. Dili to magpadayon kay gisplika dili pa kahingpitan nga wali. Niya basahon ako ang pahayag ni Pablo, tinuod ni Kristo, tinuod nga tinuod ni Kristo kini. Niya sa Biblia nga gitawag Katolikong Biblia nga hiligay noon, unang Korinto Kapitulo 13, versikulo 9 ug 10, ingon niya atong mabasa. Kayang aton ihibalo, kagang aton pagwali, sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton, indi pa himpit. Pero kung ang himpit mag-abot, ang di himpit magataliwan. Timananta. Si Pablo reverend nagisgot nga doon na sila'y kahibalo o doon na sila'y pagwali sang pulong sang Dios nga gihatag kanila, pero matod pa ni Pablo, dili hingpit o katoy mawala. So siyo na to, kinibang pagwali nila sa pulong sang Dios, kinibay pagwali mahitungod kang Kristo. Tubagon kini sa pahayag ni Pablo gyapon. Dinhi sa Roma Kapitulo 10 versikulo 17, maurong gyapong Bibliang Katoliko nga hiliganon ako pagabasahon mga kaigsunan. Gingon, gani ang pagto nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios, kag ang pulong sang Dios mo ning iyang giexplikar ni Pablo sa unang Korinto 13:9, dili hingpit og katoy mawala. Ang pulong sang Dios nagabot paagi sa pagwali nahanungod kay Kristo. Oh, di mawala ang wali nga Kristo, mga malamong tigpaminaw. Di man kami ana nagbuot-buot. Nabasa man sa Biblia na karon kay
aduna may puli. Si Kristo di ay nagsulti ba nga adunay puli niya bro eh. Nagsulti Reverend mismo. Nga mauna na din ang iwali ka ng puli. Tinuod ka na. Ang priba nini nga atong Ginoong Kristo nagsulti gyud nga may puli kaniya niya tay Biblia ngang pulong sa Dios basahon nako. Dinhi sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25-26 ingon ini. Kining mga butang nga ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako. Apan kon makagikan ako matud pa ni Kristo, ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa Amahan. Puli kanako. Busa ang Espiritu Santo di ay mga malamong tigpaminaw kay puli man mao na din ni ang iwali. May gitagna ba sa pagkatuman nga kita na din ang nahimong katumanan nga nagwalig Espiritu Santo bradrone nga epekto ang katumanan mao ang atong magtutulo di lang sila mo to ang uban niya na. Adunay tagna ni Reverend. Sama ni ining gitawag og mapanamastamaston nga pastor sa Sabadista. Mitchell Bendilio. Matod pas uban di naman na Sabadista, Salbahista. Nya basahon ako ang tagna sa mga taong gihimong kasangkapan nga ilang ibalita dili na Hioba dili pod Kristo kaya mabasa naman nga dili to magpadayon kay mawala man pulihan man kadto nya atong nabasa nga ang mupuli kang Kristo Espiritu Santo man mo na pud pagkadadon sa mga tawo nga gitagna sa Biblia magwalig Espiritu Santo. Unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 gingon, og kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon, kundi kaninyo na nagalagad sila diha sa mga butang, nga karon gikapahibalon na kaninyo pinaagi sa mga tao, nga nagawali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit, mga butang nga niini ang mga manulunda ng andoy sa pagsudong. Busa, mga tao na di ay, nga naa sa bulaton, pagwali na sa Espiritu Santo, walain. Ang mga ministro sa PBCM. O kinibang pagwali sa Espiritu Santo, mo na ba po ni ang timaan ba doon lahi sa iyang giingon, adlong igpapahulay? Mo na ni ang timaan Reverend. Niya, akong basahon din ni sa nakasulat sa pahayag ni Pablo sa Episo Kapitulo 1, versikulo 13, ang pagbasa nako sa pagpahayag sa nakasulat sa Biblia. Gingon, pinagi kaniya, kamuusab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga pulong sa mayong balita mahitungod sa pagluwas kaninyo, og sa nanagpanuon na kamo kaniya, gitimbrihan kamo, nga ang gitimbre mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Kung mao, ang timbre na diay o timaan sa ilahanan mga malamong tigpaminaw, dili na diay adlong igpapahulay, dili pud katong dugo nga gihapla sa una sa panon sa Israel. Kung dili, timaan na, diya na sa Espiritu Santo ta. Unya kini nga pagwali nato bradone, ingon ba nga giwali nato para malamdagan ilang kasing-kasing ang mga mata silang kasing-kasing para masabtan nga dinhin na sila gitawag. Mo gina Reverend kasi ato lang title sa programa mga Langitnong Lamdag sa kinabuhi sa kini atong pagwali sa Espiritu Santo nga mao ni timaan o timbre sa tao sa kaluwasan, mo gini magalamdag sa tao. Balikan ta ang pagbasa sa 13 unya atong ikama sa 18 sa Episo Kapitulo 1. Ingon ini. Inyong paminawan, pinagi kaniya, kamuusab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga pulong sa mayong balita mahitungod sa pagluwas kaninyo, og sa nagpanoon na kamo kaniya, gitimbrihan kamo. Ang gitimbre mao ang gisaad nga Espiritu Santo sa 18 dayon. Nga magalamdag sa mga mata sa inyong kasing-kasing, aron inyong masayran, kung unsa ang kalauman diha sa iyang pagtawag kaninyo, kung unsa ang mga bahandi sa iyang mahimayaong panulundon diya sa mga balaan. Muna sa atong panahon na mga mahal namong tigpaminaw, pero gihimo niyang puhunan kay ato namang napamatud-an bradrone nga kung moingon siya nga dili man luluwas, ang atong Ginoong Kristo bradrone dili siya mo'y nagluwas sa iyang kaugalingon diya sa paglansang sa cross bradrone, di ba? Gani gi uga-uga pa siya sa mga katawhan bradrone, pero ato sang pribahan bradrone nga kinapayas man siya nga ang dili madangatan sa coronavirus, mo lang ang nagbantay sa adlawng igpapulay. Nakaroon ba doon wala ba report ba doon nga makita nato nga updated nga ang pastor sa Sabadista o kauban ni Mitchell Bendilio na hisugamak sa coronavirus kay matod pa niya basta nagbantay sa adlawng ipapulay. Di man kuno makoronahan COVID-19 ba doon Mao lagi na nga di lagi magpalabi lagi sa pagkinapayas ba. Kay kung mingon ka na nga ang nagbantay og nagnaiti mailhan nga nagbantay sa adlang ipula di gyud masugamak sa mga hampak gikan sa Dios, nabasahon ta
Wa bagi mga pastor nga sakop sa Sabadista nga nahiagom sa coronavirus. Oh, di mutubag nga kung maunay basihanan, nasaypan niya ang pagpanabot bro ni no. Nga dili di ay maunay ilhanan. Kay ngano man mo kini. Okay, niya basahon na to, high-tech naman ron. Matan-aw naman nato sa internet sa internet kay high-tech naman ang tong technology. Niya basahon na to. Makita na to nis Google o gato ni tanahon, 70 Adventist Church, coronavirus claims life of Adventist pastor in Indonesia. Gingon dayon, Sabbath School and Personal Ministries Director of the Jakarta Conference in Indonesia. Biner sila lahi usa ka kan minister director has died of the coronavirus. The cause of death was confirmed by the local health authority a week after Silalahi's death on March 23, 2020. Dayon, Gingon dayon, he is the first employee of the Adventist Church who has died of the COVID-19 in the Southern Asia Pacific region. Earlier reports from the Adventist News Network and Adventist Review confirmed one Adventist member in another in China and another London to be fatalities of the coronavirus pandemic. Unya kini si gingon nga Silalahis usa ka pastor. Silalahi served the 70 Adventist Church in West Indonesia region of different capacities. He served as a church pastor in 1987 in Medan Veterans Church. So usa ka pastor si Silalahi matod pa namatay sa coronavirus niadtong March 23. director pa gyud bro ni. Usa pa gyud ka ministry director sa maong simbahan sa 70 Adventist Layo Church. ra ning kapaya sa Layo ra bro ni. kayo kay Na- sa pastor naman siya. Oh, Unya, nakita kini mo na. direktor naman eh. Ingon ba kang wa magpapatuman ng sa adlaw ipapulay ba? Ay ramig tinuntihian ang imong kinaplo. Muna mga mahal mong tigpaminaw, puriso nga si Kristo sa unang kapanahonan, tungod kay matud pa niya nga kung ang among magtutudlo napamatud-an kuno kay wala makaluwas. Si Kristo sa 2:11 sa Lucas manluluwas mga mahal mong tigpaminaw, pero si Kristo sa paglansang sa krus, wag yun siya makaibot sa gilansangan niya sa krus. Aron paglukso niya, nabali ang krus ba doon eh, gihatag din niya ang lansang dito sa mga Hudyo nga naglansang niya, mingon Diyos Kristo, kuhaan eh, iuli ni, ug naay insik atong tura, may nagbaligya ba doon eh, ihatag ni dito sa insik kay imong ipalitan. Wa gyud nabuhata sa atong Ginoong Kristo. Ang priba nga, usara pod katinon-an yang nagluwas ba doon eh, Okay, niya basahon ako Reverend din Sa sa Juan. Akong pagbasahon sa Juan kapitulo 19 ang pagbasa nato mga kaigsunan bersikulo 38. bisag diya lang no? Para pagdaginot sa oras. Okay, niya basahon ako mga mahal nga tigpaminaw inyong paminawan ang nakasulat sa balaang kasulatan ningon niini ang atong mabasa tapos niini si Jose nga taga Arimatea ang tinun-an ni Hesus apan sa tago lamang tungod sa kahadlok niya sa mga Hudyo mihangyo kang Pilato nga iyang kuhaon ang lawas ni Hesus og siya gitugutan ni Pilato busa miadto siya o gikuha niya ang iyang lawas. Unya, si Kristo mo'y nagkuha niya na mga mahal namong tigpaminaw. Wala. Gani, giuga-uga pa siya kay, wa siya katangtang ni Ana Bradron di ba? Tinuod ka na Reverend. Nga ipaluwas siya sa iyang kaugalan kay nakaluwas daw siya sa uban. Kaluwas sa aning Mitchell Bendil. Oo, walay kalainan. Mo na saktong history merely repeats itself. Basahon ako sa Mateo kapitulo 27, versikulo 39 ngadto 42. Og siya si Kristo gibebi ay sa mga nanagpangagi nga nanag yango-yango sa ilang mga ulo og nanag-ingon. Ikaw nga maoy muguba sa templo og mupatindog nini sulod sa tulo ka adlaw, luwasa ang imong kaugalingon anak ka man ka sa Dios. Kanaog katumba sa lukso, kanaog sa krus. Maingon man usab ang mga saserdote nga punuan usab auban sa mga eskriba ug mga ansyano kaniya nagbugal-bugal nga nag-ingon kana siya nagluwas sa uban apan sayang kaugalingon dili na hinuon makaluwas. Siya mao ang hari sa Israel, pakanauga siya karon gikan sa cross ug unya mosalig kita kaniya. Dabe, ninaog si Kristo mga malamong tigpaminaw. Wala. Di iwa sila mo tuo, si Kristo gikuha siyang tinunan. Kung mo may basihanan tungod kay among magtutudlo, gikuha mga malamong tigpaminaw,
pagtuman lang tos gisulti ni Master katong sunog na doon sa adlang Domingo, Pebrero 23, 23 nga sa alas 9 sa buntag kapin kun kulang ang oras. Ningon si Master sa Ebanghelyo nga moabot daw ang panon siya, ayaw be pagpasagdi ninyo ang akong lawas at timanabe ninyo og bantay be ninyo kay kamo na ang makausab sa palas, kamo na ra ba ang makarinubar. Musa giintrigo ni Master ang iyang lawas diri nato og labi na sa makaigsunan ang pagpabarog sa atong palas mo kanang atong natun-an busa pag-ingon niya nga ang dili katawhan sa Dios katong wala magbantay sa adlaw ipapulay kay kanang nagbantay timaan na sa mga katawan sa Dios pagbantay sa adlaw ipapulay niya walay coronavirus. Hilabihang bakakuna mga malamong tigpaminan kay sa Google karon atong nakita nga usa ka pastor o director pastor ministry sa maong relihiyong Sabadista namatay sa COVID virus o coronavirus nga nailhan. Usa mga malamong tigpaminaw miabot namang oras among ipanghinaot nga nalamdagan kamo sa kamaturan nga ang kamaturan day ang tima nato pagwali na diha sa Espiritu Santo. Kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio og sa kalasab sa among magtutulo Master Tomas D. Unisino og sa ngalan sa kaubang Evangelista. Kini ang inyong igsoon Evangelista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna og samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.